Ayaw tangtanga inyong mas. Wakaigsuunan, dinhi sa atoha nga ebanghelyo, mura ba og ang atohang ebanghelyo sa unang bahin niya mao ang sambingay, unya sa ikaduhang bahin, sa ikaduhang parte mao ang gitawag nato og explanation or matud pa sa uban nga mga batid sa Biblia, interpretation, no? Na ay parable and then there is that interpretation. Sa kinatibuk-an, unsa man nato ni siya paglantaw, mga kaigsuonan. Ang kinatibuk-an sa atoha mga pagbasa, ang kinatibuk-an sa atoha nga ebanghelyo, particularmente sa atohang ebanghelyo. Pwede po nato giapil ang Salmo. Ang Salmo nag-ingon nga ang Ginoo dako gayud sa kaluoy. Atoha makita mga kaigsuonan, dinhi sa ebanghelyo nindot kaayo ang mensahe nga gipasabot o gipahayag alang kanatong tanan. Unsa man kini? Kaning gitawag nato sa in English og repentance. Kaning gitawag nato sa in English og conversion. Basically, ang ebanghelyo nagtumong og nagpunting sa kausaban sa tanan. Sa unsa man nga pamaagi, dinhi ipakita dinhi nga ang Dios dugay or hinay diha sa iyaha nga paghukom alang kanatong tanan. Unsa man ang illustration nga gihatag dinhi sa atong ebanghelyo, kining pagpatubo sa sagbot kauban sa trigo. Makita nato nga diha usab sa atoha nga tagsa-tagsa ka kinabuhi, it takes a time for us to develop virtues. Diba? Pananlitan kanang pagka tinuod o kanang pagka-honest. Dili man katawgon nga honest kung kausara po ka nahimong honest. It takes a while, it takes a time to practice honesty aron ka mahimong honest. In the same way, moupod na siya sa gitawag nato og mga vices. Ba? Dili man katawgong palahubog kung kausara ka na hubog. Tawgon kang palahubog kung kada adlaw bisan pag walay kaon magsige na kag inom. Insakto ba ko? Oh. Unya ka na pagpanglibak, di ba? Mga libakiro o libakira. Dili magkatawgon nga libakiro o libakira kung kausara kang ng libak. Pan kung kanunay gani kang manglibak sa imong mga silingan, tawgon na gyud kang libakiro o libakira, di ba? Sa to pa, it takes time to develop something. It takes time, it takes a habit to develop a character, matod pa. Mo po ni siya ang at gipakita sa atohang Ginoong Hesukristo. It takes time to be a good Christian. I do not know if that rings a bell sa inyo ha, no? It takes time to be a good Catholic. Sakto ba ko? Inara kong bakakon kay muhunong na ko dayon. It takes time to be a good Catholic. It takes time to develop those virtues, those godly virtues and values diha sa atoha nga kinabuhi. That is why ang atohang Ginoong Hesukristo
pasensyoso pod kaayo diha sa iyahang pagpadayag sa maong sambingay. Nganuman kay mouna man di ay ang dili maayo. We always say that we are all good. Our inherent character is good. Pero nganuman nga mag-una man ang dili maayo. Diba? Kung obserbahan ninyo ng tanom o kanang sagbot, mas muuna gyud og katubo ng sagbot. Obserbahin ninyo, naamoy mga uma. Kung obserbahan ninyo, kung inyo ra pong obserbahan, kanang sagbot, dali ra kay na siyang molipang. Dali kayong mutubo. Ang atuhang kaning tanom nga maayo, dugay gyud kaayong mutubo. Kinahanglan pagani nato nga alimahon o atimanon. The same is true with our Christian life. Diha sa atuha nga Kristohanon nga kinabuhi. Kinahanglan natong alimahon, kinahanglan natong atimanon in a way nga atuhang limpyuhan sa mga dili maayo. That is the message of the gospel for today. Nga naman, matod pa sa second reading, we are all God's children because we are born in the Spirit and not in the flesh. Sa ato pa di ay, kita giangko na sa Dios nga mga iyang mga anak. That is why we are inheritors of the kingdom. Mga manununod kita sa gingharian sa Dios. Kung mubalik ta atong balikan mga kaigsuonan dinhi sa atuha kaning atuha nga ebanghelyo ug atuhang lantawon pod ang atuhang tagsa-tagsa ka kinabuhi, makahinuklog unta kita, makakita unta kita sa atuhang kinabuhi nga unta ang atuhang patubuon o palambuon katuuntang mga maayo. Tungod kay that is what God is expecting of us in the time of judgment. Matod pa. Pero nganong pa mang maghulat po ta og judgment, no? We know in our own capacities nga kaya nato nga kana bitawng developon ang mga hiyas, mga kinaiya nga Dios nun. Nga kaya nato nga mahimo nga anak gayud sa Dios diha sa atuhang kinabuhi, diha sa atuha nga mga ipakita o diha sa atong mga buhat, diha even gani sa atuhang huna-huna. And we should not allow, no? We should not allow evil to triumph in our lives. Tungod kay dili gayon magmadaugon ang dautan. We know their presence in the world. We know their presence in our lives. Apan palabihon unta nato kung unsay maayo, kung unsay Dios nun, kung unsay insakto. Hinaut pa unta mga kaigsuonan diha sa atuha nga pagpaningkamot, no? Pagpaningkamot sa pagpuyo isip mga anak sa Dios nga takos gayod nga tawgon nga mga anak sa Dios ato unta nga hinay-hinayan, no? Hinay-hinayan nato og limpyo ang atuhang kinabuhi. Hinay-hinayan nato og tangtang ang mga dili maayo diha sa atuha nga kinabuhi. Pananglitan, kung manglibak ka kada adlaw, pwede na po himuon nimo kausa sa usa ka semana. Bitaw, joke lang, no?
O diha mga kaigsuonan, hinaut paunta nga atuha untang palabihon kanunay kung unsa ang maayo, kung unsa ang makaayo, kung unsa ang Dios nun diha sa atuhang kinabuhi. Amen.